Pipila ka mga konsehal sa Cagayan de Oro City ang dismayado human na matikdan nga magsemana na ang problema sa syudad nga mga basura nga wala na kolekta. Ani report ni Cyril Chavez. Nahisgutan sa Cagayan de Oro City Council ang nagpadayong problema sa syudad. Ang gatambak nga basura sa nagkariyang kadalanan sa Dakbayan sukad pa niadtong bispera sa eleksyon hantod karong semanaha. Sa special report nga gihimo ni Councilor Amy Moreno, gibutyag niini ang problema sa basura sa syudad. Nangayo sab kini og status sa 10-year plan sa solid waste management gikan 2014 hangtod 2024 o kung unsa ang mahitabo sa third-party company nga giempleyo sa syudad aron mo kolekta og basura. Unsay status sa ato ang contractor. Kay if our contractors cannot be able to deliver services that we've paid for, na naggahin ang city government og 300 million pesos kada tuig nga budget para sa ilaha, but pasabot, there is something wrong. Sa kabahin ni Committee on Environment Chair, Councilor Roger Abaday, gibasol pa niini ang mga tawo nga nagpasagad lang sa pag-post sa social media. Apan, gisaway sa laing konsehal ang panglantaw ni Abaday. Atong na-obserbahan nga, especially kining itong post dia sa social media katong mga daan na nga mga basura nga na ilang na picturean kay balik-balik lang na sa social media just to impose issues sa atong national government sa atong government. No? Councilor Abaday, with all due respect, I'd like to beg to disagree on any statement that pictures circulating around social media are just recycled, because even if you go personally now, daghan pa mangyapon gyud basura. Hinoon gibutyag ni Abaday nga karong umaabot nga Hunyo 1 hugtanong ipatuman ang no segregation, no collection policy sa syudad. Dako kuno kining tabang aron maminusan ang basura nga kolektahon. Sa katapusan, nasabutan nga dalhon sa committee level ang hisgutanan sa problema sa basura. We will have a meeting for this, CleanRo, ABC, and all other concerned agencies with regards to the full implementation of no segregation, no collection policy. So, refer to the committee environment. This is a challenge to you. Councilor Roger Abaday, of course, the laws and rules, and Councilor Lourdes Gaani, and the barangay affairs. Because barangay, it should start in the barangay. Cyril Chavez, One Mindanao.